Maayong buntag, may udto, may hapon, maayong gabi sa tibuok kalibutan. Sanglit ka na itong broadcast, lumalambay man sa gamhanan sa internet. Karong gabi una, mga igsoon, mga pinalangga, no? Ano usab kita sa pagtuon sa atong leksyon, mga igsoon, no? Kini nagiskot mga igsoon ng ingon pagtuo taliwala sa tanan nga kalistanan, no? So sumala may igsoon, ang pagtuo, nagatuo ta bisan man Ginoo Lord, Ginoo sa atong kalistanan, no? Mga pinalanggag, mga kaigsuonan, no? Ang teksto, mga igsoon, makita nato diha sa Salmo 119 versikulo 11, yang ingon, ang imong pulong akong gitipikan sa akong kasing-kasing aron ako dili makasala batok kanimo, no? So kani siya mga pinalangga, no? Nagiskot kini sa mga pulong nga giskutan ni David, mga igsoon, no? Kani mga igsoon, no? Atong makita diha, mga igsoon, diri mga pinalangga, no? Ingon pa niya, sa ika-16 nga siglo ang buluhaton nga gisugdan 200 katuig kanhi ni wildlife, no? Ang bituon sa reformation misugod sa pagsidlak sa kahayag, miabot na ang katahom sa reforma, no? Kini nga mga reforma gibase sa 5 kasukaranang mga punto, no? So 5 mga pinalangga, no? Una, sola scriptura, kasulatan lamang. Ikaduha, sola gratia, grasya lamang. Og ang ikatulo, sola fide, pagtuo lamang. Og ang ikaapat, solus Christus, si Kristo lamang, no? Soli Deo Gloria, sa Dios lamang ang himaya, no? So sa ato pa mga pinalangga na 5, no? So ingon pa niya, ang pundasyon sa pagtuo, no? Ang pundasyon sa pagtuo, mga pinalangga, naa sa tulo mga pinalangga, no? Una, sola scriptura o soli Deo Gloria. Ang Biblia mabatunan sa tanan. Ang maghuhubad sa Biblia, no? But pasabot, ang Biblia makabaton sa tanan. So tanan ta na pinalangga, no? So ang maghubad usab sa mga tinago sa Biblia rapod, no? So mabitaw ng sa tuwa, Bible and Bible alone kita, mga pinalangga, no? Ang pundasyon sa kaluwasan, no? Ang pundasyon, ang duha, ingon pa niya diri, sola gratia, sola fide, solus Christus, no? Mutubo diha sa grasya, but pasabot, ang kaluwasan diha lamang, no? Sa grasya, mga pinalangga, mga kaigsuonan, no? So ang pundasyon sa pagtuo, no? Unsa man ang pundasyon sa pagtuo, mga pinalangga, no? Sola scriptura, soli Deo Gloria, no? Ingon pa niya dinhi, sa dihang miabot ang imong mga pulong gikan ko sila mao ang akong kalipay o kalipay sa akong kasing-kasing, kay ako nagdala sa imong ngalan, Ginoong Dios nga labing gamhanan, no? Mabasa nato diha, mga pinalangga, sa Jeremias 15:16, no? But pasabot, mga pinalangga, no? Ang gamhanan kuno sa Ginoong Hesus nga mao ang iyang ngalan, mga pinalangga, no? So nagkalipay ako sa kasing-kasing nga nagdala sa imong ngalan, no? But pasabot, mga pinalangga, no? Kung sa diha nga atong nabatunan ang pulong sa Dios, labaw na gid ang mga balaod, mga pinalangga, no? Dako gid ang atong kalipay, kaya nga naman pinaagi sa pulong sa Dios kita na usab, no? Ingon pa niya diri, ang mga reformador sa ika-16 nga siglo literal nga nabag-o sa kalibutan, apan giklaro nila nga walay espesyal bahin kanila. Sila mga tawo nga giusab sa Dios, tungod ini sila mipahayag sa Dios lamang ang himaya. Giunsa kini nga pagbag-o gihimo diha kanila. Ang pagbasa sa pulong sa Dios mao ang naghimo sa milagro, unsay epekto sa Biblia ug unsay
mahimo ani sa ato, no? So naipangutan ng mga pinalangga, no? So ang mga tao kuno nga nakabasa sa mao nga Biblia na usab, no? Ang uban mga palahubog, ang uban mga bisyoso, ang uban mga rapist, kawatan, no? Kung makabasa sa pulong sa Dios mga pinalangga, mausab, no? Mausab ana ang pulong sa Dios mga pinalangga, no? Mausab yun ang tao, no? Unsay epekto sa Biblia og unsay mahimo ani sa ato, no? Unsay may epekto sa Biblia nga makapausab sa atong kaugalingon mga pinalangga. Kini mao ang pundasyon sa pagtuo. Una, ang pundasyon sa pagtuo. Ikaduha, pinaagi sa pagsalig sa iyang mga saad atong mabago ang atong pagtuo og kaisog, no? So, sa ato pa kung kita kuno nagasalig, no, sa iyang mga saad, no, kay ang Ginoo manggid mga pinalangga mobalik manggid mga pinalangga, no, og kita iyang kuhaon ug dalon sa langit, no. So kita nagasalig ang atong pagtuo ug kaisog, no, sa ato pa kung kita mahuyang, no, tungod kay ang Ginoo dunay dunay saad, kita mosalig aron atong pagtuo ug kaisog, no, madasig pagid mga pinalangga, no. Ang ikatulo, ang mga dahon niini sama sa bunga sa kahoy sa kinabuhi, no. Isabwag ang kalipay, paglaom ug kahayag, no. Ikalima, naghatag kini kanato og direksyon, kasiguruan, kusog ug kaalam, no. Kung magabasa ta mga pinalangga sa maong pulong sa Dios, no, magabaton gitag kaalam, no, di ta salaag, no. Kaya ang uban karon kung atong panandungan daghan na kag mga mini nga mga propeta, no. At last but the last, ang pinakalas ing panyadri, nagpabuhi sa atong pagkatao sa physical, mental, emotional ug spiritual, no. So sa ato pa mga pinalangga wala gyud ingon nga pili-pili kung magbasa ta sa Biblia, no. Mausab gyud ang atong pagkatao, physical man, mental man, emotional, no, or spiritual mga pinalangga, mausab gyud pinalangga ana ang pulong sa Dios, no. Kay ang pulong sa Dios espada nga duhay sulab, no, mo dulot gyud sa kasing-kasing sa tao mga kaigsuonan, no. Sa mga panahong nagligid na sa kahimayaan, gipuno sa Biblia ang ilang mga kinabuhi hangtod sa punto nga naghatag sila sa ilang mga kinabuhi aron magpabilin nga tapol sa iyang mga tudlo ug karon nagapuno ba usab kini sa imong kinabuhi, no. So pangutana mga pinangga, no, kay ang mga reformado sa unang panahon mga pinangga, no, ang mga salbahis nakabasa sa pulong na usab, no, pinaagi sa pulong sa Ginoo mga pinalangga, no. Sunod ingon pa niya, ang Biblia anaa sa tanan, no. Unsa may buot pasabot ani mga pinalangga, ang Biblia anaa sa tanan, no. Kung atong basahon ang buhat 12:24 ingon pa niya, apan ang pulong sa Dios nagpadayon sa pagkaylap ug paglambok. Sabot pasabot mga pinalangga, no, dili lang di ay sa karaan nga panahon ang Biblia or ang pulong sa Dios nagkaylap kundi hangtod karon mga pinalangga, no. So sa ato pa ang Biblia anaa sa tanan but pasabot bisan asa mga pinalangga, no, bisan asa, no, dili lang kay sa panahon ni Daniel, no, hangtod karon sa atong kapanahonan, no. Si 10 date 1494 to 1536 misugod sa pagtulid sa mga sayop sa Biblia ni Wycliffe, gihubad gikan sa Latin nga naghimog direktang hubad gikan sa orihinal nga mga pinulungan. Iyang gimantala ang bagong tugon nga gihubad gikan sa Grego, no. So mo ni mga pinalangga kani ang mga tawo nga nausab, no, pinaagi sa pulong sa Ginoo. Muna karon dako atong pasalamat kay daghan kita mga version mga pinalangga, no. Mobitaw na nga ang uban dili mo tuon sa Grego, no, kay ang ilang mga pasumangil di man kuno ta Grego, pero mga pinalangga mounay sureball nga pamaagi o sakto ang pagbalik sa original text, no,
sa Hebrew ug sa Griego aron atong masabtan, no? So ikaduha, Miles Convertale mipadayon og midugang sa buhat ni Tyndale sa paghubad sa daang tugon gikan sa Hebrewanong mga original gani sang 1535 ang una nga naimprinta nga Biblia sa English ginbalhag, no? So sa ato pag ipadayon ni mga pinalangga, no? Ni Tyndale sa paghubad, no? Gikan sa paghubad ni Miles Convertale gipadayon ni Tyndale mga pinangga sa paghubad sa Biblia, no? Kini nga mga bersyon nagsilbing basihan sa labing kaylap nga gigamit nga hubad sa Biblia taliwala sa mga mamumulong sa English. Ang King James Version ipatik ni adtong 16:11 kahibalo sa Dios, no? So kani mga pinalangga, no, mugamit ang Ginoo, no? Di ta makabuot kung kinsay gamiton sa Ginoo. Dautan man ka umayong tao, no, bright man ka o dili, as long nga gamiton kas Ginoo mga pinalangga, no, iya gid nang pakailap, no, ang iyang pulong as long mga pinalangga nga ang tanang tao maminsahian, no? Katingad-an usa ka tawo nga wala gyud dayag nga midawat sa reformasyon, usa ka hinungdanon nga tabang sa kini nga mga hubad, Erasmus sa Rotterdam nga nagpatik ni adtong panahon sa bag-ong tugon sa Griego nga nagsilbing basihan sa tanang hubad sa mga reformador, no? So ang bag-ong tugon mga pinalangga, no, mo'y basihan diay sa unang panahon, no? Hubad ni Erasmus, no, sa Rotterdam, no? Kani mga pinalangga dinhi basta-basta ang mga tao mga pinalangga, no? Gigamit gyud sila sa Ginoo ug nausab pinaagi sa pulong sa Dios, no? Grabe. Ang Biblia mo ni mga pinangga, no? Ang Biblia ana sa tanan, mo ni sila ang mga tao, no, nga gipanggamit sa Ginoo, no? Samtang ang English nga mga bersyon sa Biblia giandam og gimantala, ang ubang mga reformador naghubad usab sa Biblia ngadto sa ilang lumad nga pinulungan. Sabot pasabot kung unsa ang ilang mga sinultian, ilang gipanghubad mga pinalangga mo na daghang klase karon mga pinalangga, no? Na Tagalog, na Cebuano, na English, no? Na Espanyol, na Latin, no? So mo na mga pinalangga way imposible sa Ginoo, no? Sunod ingon pa niya day ang maghubad sa Biblia, no? Kinsa may mohubad sa Biblia, no? Ato makita sa 2 Peter chapter 1 verse 20 ingon pa niya, labaw sa tanan kinahanglan masabtan ninyo nga walay propesiya sa kasulatan nga nahitabo pinaagi sa kaugalingong hubad sa propeta sa mga butang. Subot pasabot mga pinalangga, mo bitaw nang kita Bible and Bible alone, but pasabot ang maghubad sa mao nga teksto nga di masabtan Biblia ra gihapon, no? Dili kita mga pinalangga kundi Bible and Bible alone, no? So ingon pa niya diri sa unang pagbasa ni Martin Luther sa Biblia sa Latin, ang iyang kinabuhi na usab. Sabot pasabot mga pinalangga, no? Sa pagbasa ni Martin Luther, no, nasay nakita, no, ug ang iyang kinabuhi yang gi-apply ug nausab siya no unsa man ni mga pinalangga, no? Atang ipadayon sa iyang pagpakli sa mga panid niini, naamguhan niya nga adunay mas taas nga gahom nga nagdag-ang sa iyang hunahuna. Ang ebanghelyo nahimong buhi og epektibo. Ang mangitngit nga mga tradisyon nahana og ang grasya ni Kristo mitungha unsang gahuma ang nagdag-ag sa iyang kinahuna. Ang balaang espiritu, no? Ang bugtong otorisado nga tinghubad sa Biblia mao ang nagpadayag sa mga kamatuoran nga anaan ini, ug ang samtang balang espiritu gihatag kanato aron ato usab kining masabtan, no? Basa nato diha sa Juan 14:16 hangtod sa 13, no? Sukad niadto dayag nga walay panag-uyon tali sa mga tradisyon nga gitudlo sa opisyal nga simbahan ug ang sa mga kamatuoran
nga anaa sa Biblia. Ang bugtong lagda sa pagtuo og pamatasan anaa sa Biblia og gipadayag kanato pinaagi sa balaang espiritu. Sabot pasabot mga pinalangga, no? Naas Biblia tanan, no? Gikan sa mga kinahanglan sa tao, no? So nasabtan ni Martin Luther kung unsa gid ang naas Biblia o na mga pinalangga, no? Nihawa siya sa mao nga dako nga simbahan, no? Og nagtukod, no? Mao na nga ang ilang pasumangil si Martin Luther kuno nagbibili sa mga dako nga simbahan pan iyang nakaplagan ang kamatuoran. Mao na nga nihawa siya mga pinalangga, no? Nadri sulat ni Ellen White mga pinangga sa Dark Desire of Ages, ingon niya ang pagwali sa pulong walay kapuslanan kun wala ang padayon nga presensya ug tabang sa balang espiritu, no? Tinuod gyud na mga pinalangga, kini lamang ang epektibong magtutudlo sa balaan kamatuoran sa diha lamang nga ang kamatuoran inubanan sa kasing-kasing pinaagi sa espiritu nga kini makapabuhi sa tanlag o makapausab sa kinabuhi ang usa ka tawo tingali makahimo sa pagpresentar sa sulat sa pulong sa Dios. Siya mahimong pamilyar sa tanang mga sugo o mga saad ini apan gawas kung ang Espiritu Santo magbutang sa balay sa kamatuoran walay mga kalag nga mahulog sa bato o mabuak, no? Bot pasabot mga pinalangga, no? Kung ang Espiritu o ang kamatuoran naa sa Dios panimalay, no? Bot pasabot way masyalaag, no? Nga mga kalag, no? Muna ang bot pasabot mga pinalangga, no? Ang pundasyon sa kaluwasan, no? Unsa ang pundasyon sa kaluwasan mga pinangga, no? Sola gratia, sola fide ug solus Christus, no? Atong mabasa da sa Efeso 2:8 ingon pa niya, kay tungod sa grasya kamo nangaluwas pinaagi sa pagtuo ug kini dili gikan sa inyong kaugalingon kini gasa sa Dios, no? Bot pasabot mga pinalangga, no? Wa gyud tay gibuhat, no? Wa gyud tay gibuhat tungod kay ang kaluwasan gihatag sa Dios nga libre, no? Muna ang grasya, no? Tulo ka sukaranan kamatuoran ang mitungha gikan sa Efeso 2:8, no? Unsa man ay mga pinalangga, unsa man ang tulo? Ngon pa niya, kita naluwas pinaagi sa grasya lamang, no? Pinaagi sa grasya, wa tay bayad mga pinalangga, no? Ikaduha, ang paagi aron makakabot ang grasya pinaagi sa pagtuo lamang, no? Ikatulo, kini mao ang grasya sa Dios ang gasa sa iyang anak si Kristo lamang, no? So muna mga pinalangga ang tulo, no? So tungod sa atong sala kita gihukman sa walay katapusang kamatayon, Roma 6:22, apan ang Dios naghatag og paagi sa pagbayad sa atong utang ug paghatag kanato sa kinabuhing dayon, Roma 6:23, no? Ug nganong kinahanglan man nato nga bayaran sa Dios ang atong utang tungod kay kita dili makabayad niini sa bisan unsang paagi, Salmo 49:8 ug Efeso 2:9, no? Di gyud ta kabayad mga pinalangga, no? Sa dihang nadiskubrihan ni Martin Luther nga si Kristo lamang ang iyang tinubdan sa kaluwasan, nagsugod siya sa pagsangyaw sa maong kamatuoran, libuan ka gikadina sa mga limbong sa kaaway, gibuhian og nabag-o bisan tuod ang kaluwasan libre, ang bili walay kinatuban og igo alang sa tanan, Juan 3:16 ug Roma 8:32, no? Kay kani si Martin Luther mga pinalangga, no? Gikan ni sa dako nga simbahan, no? Nagtuo siya nga ang kaluwasan bayaran gid mga pinalangga. Apan yang nadiskubrihan, no? Ang kaluwasan pinaagi lang gid sa pagtuo, no? So muna nga nagsugod siya sa pagwali nga hantod iyang nakaplagan kung unsa gid ang nasa Biblia nga kamatuoran mga pinalanggag mga kaigsuonan, no? So nindot kay mga pinangga atong leksyon, no? Pagtubo diha sa grasya, no? Unsaon man nato pagtubo sa grasya mga pinalangga, no? Unsaon nato pagtubo, no? Ingon pa niya da sa 2 Peter chapter 3:18, apan motubo diha sa grasya ug kahibalo sa atong Ginoo ug manluluwas nga si Jesucristo, kaniya ang himaya karon ug sa kahangturan. Amen, no? Unsa daw? Kita motubo diha sa grasya ug kahibalo sa atong Ginoo ug manluluwas. Subot pasabot
diha kang Kristo motubo ta sa unsang paagi mga pinalangga kita motubo. Una-una sa pagbasa gyud sa pulong sa Dios, no? Sa pagbasa diha gyud ta diha gyud ta ma-motivate mga pinangga, no? Sa panahon sa edad media ang mga tawo naghunahuna mahitungod sa pag-angkon sa ilang kaluwasan ug niana sa ilang mga katigulangan pinaagi sa mga misa, mga turo, mga samad, mga pilgrimage, no? So kani ang gituhuan sa mga tawo sa unang panahon mga pinangga, no? Nga ang kaluwasan, no, pinaagi sa misa unsa pa na diha, no, magsamad-samad mao na ang kaluwasan, no? Mao na ang nadiskubrihan ni Martin Luther nga dili gid pinasikad sa balaan nga kasulatan mga pinangga, no? Ingon pa niya diri kining tanan makapaguol dili gayud kini igo hangtod nga ilang nadiskubrihan ang grasya ni Kristo sukad ni adtong higayuna gibati nila ang tinuod nga kagawasan, no? Ilang nakaplagan nga di man ni tinuod ni atong ginatrabaho magpasakit sa ilang kaugalingon, no, magbayad ang magpamisa aron maluwas mga pinangga, no? Ang maong kagawasan ba nagtultol kanila sa pagtamay sa balaod o pagsunod nini? Si John Wesley 1703 hangtod 1791 usa sa mga founders sa Methodist nga kalihukan natandog sa pagbasa sa introduction ni Luther sa mga Romano nga ang iyang bag-ong pagtuo nagdala kaniya sa pagpangita sa pagtubo diha sa grasya, no? Si John Wesley, no? Yang nabasahan ang sulat ni Luther murag na-inspired siya, no, kung unsa gyud ang tinuod mga pinalangga, no? Ang pagkahibalo sa iyang kaugalingon nga naluwas pinaagi sa grasya wala magdala kaniya sa pagtamay sa balaod kundi sa pagtuon ini nga mas maayo aron ang iyang kinabuhi mas mahiuyon kinabuhi nga gipaabot si Kristo kaniya, no? Iya gyud na diskubrihan mga pinangga, no, kung unsa gyud ang tinuod nga kaluwasan, no? Si John Wesley, no? Grabe mga pinangga, no? Basta mobasa lang gid tag pulong sa Ginoo mga pinangga, no? Sa makaron sa dagko nga simbahan, no? Nagludluhod nagampo sa ribulto sumala niya dili di sumala nila dili kuno na Dios-Diosan, no? Pero atong ang Biblia pasultihon mga pinangga, no? Diya sa Exodo 3, no? Adi ka magyukbo og laing Dios sa tubangan ko, no? Makita nato nga kung sa gid sila kabutahan, no, sa kamatuoran mga pinalangga, no? Ang last but not the least mga pinangga, no? Sulat ni Ellen White sa The Great Controversy, ang dakong prinsipyo nga gihuptan ining mga reformador sa mga gihuptan sa mga Waldeness, no? Ni Wycliffe, ni John Hus, ni Luther, Zwingli ug ni adtong nakihiusa kanila mao ang dili masayop nga awtoridad sa balaang kasulatan isip usa ka lagda sa pagtuo ug praktis. Ilang gilimod ang katungod sa mga papa nga konseho nga amahan ug mga hari sa pagpugong sa tanlag sa mga butang nga relihiyon. Ang Biblia mao ang ilang otoridad ug pinaagi sa pagtudlo niini ilang gisulayan ang tanang doktrina ug tanang pangangkon. Ang hugot nga pagtuo sa Dios ug sa iyang pulong nagaluyo niining balaan nga mga tawo samtang ilang gitugyan ang ilang mga kinabuhi diya sa estaka. Pagmalipayon mituaw si Latimer ngadto sa iyang kaubang martir samtang ang kalayo hapit na mopahilom sa ilang mga tingog. Kita karong adlaw magdagkot sa maong kandila pinaagi sa grasya sa Dios nga Inglaterra ingon nga akong gisaligan na dili gayud mapalong mga buhat ni Hank Latimer, mga pinalangga, no? Grabe ka mga martir gyud sa mga tao, no, nga nunot gyud diya sa pulong sa Ginoo, no? Bisan sa kamatayon mga pinalangga, no? Ilag yung giuyunan ang mensahe sa Ginoo nga bisan sila mamatay, no, iwa nila gilimod ang kamatuoran, no? Unta mga pinalangga napay mga tao ana sama karon, no, nga magbasa sa pulong sa Ginoo sa matag adlaw mga
pinalanggang mga kaigsuunan, no? Kay karon mga pinalangga, no, wa na gid naibili sa mga tao karon, kay di na gid mobasa og mensahe or ang pulong sa Dios, kay dito na lang sa mga gadget, mga pinalangga, no? TikTok, sayaw-sayaw, no? As long maka-views lang, no? Pero kani ang atong pagtuon sa mensahe sa Ginoo nga daghan mog makatunan nga pinaagi, dili lang kaysa physical kundi spiritual, mga pinangga, no? Dili gid makahimo sa pag-share, sa pagpalo tungod kay ang ilang ginona mao ang kalingawan, no, sa kalibutan, no? So kani mga pinalangga, no, kani mga mensahe kini alang kanato sa tanan, no, sa tao. Kini mga pinalangga dili lang ni para nako kundi para ni sa tanan nga mensahe, no? Sa wala pa diha makadungog sa mga mensahe, paki-share mga pinalangga, paki-follow o comment kung unsay gusto nga atong itapik mga pinalangga, no? Kani siya ato ning giskutan aron usab sa pagmensahe sa tibuok kalibutan. So kana lang karon nga gabi una mga pinalanggang mga kaigsunan, I hope na ang nakuha nga leksyon, no? Paki-share mga pinangga, no? Mayong gabi pag-usab og God bless sa tanan.